Adunay na monitor nga cloud cluster ang pag-asa sa sidlakang bahin sa sulod sa Philippine Area of Responsibility o PAR. Sa update kaganinang alas 4 sa kadlawon, ginabantayan kini tungod sa potensyal nga mahimong tropical disturbance o LPA sa musunod nga mga oras. Ang extreme northern Luzon, lakip na ang Cagayan area apektado sa trough o extension sa low pressure area nga ana sa gawas sa PAR busa laumang mga pag-ulan sa mao mga lugar. Sa Visayas ug Mindanao, laumang maayong lakat sa panahon gawas na lamang sa mga isolated rain showers o thunderstorms. Tungod sa epekto sa hanging habagat, sagad masinati ang thunderstorms pag-abot sa hapon o gabi. Padayon sa mga pahimangno sa mga nagpuyo sa flood prone areas tungod sa posibilidad sa makalit o kusog nga pag-ulan.